Kitong latest update bahin sa kahimtang sa atong panahon karong adlang Huwebes, Agosto 4, 2022. Kaganina alas 2 sa kadlawon aduna tayo nakita nga himporma nga low pressure area o LPA sulod sa atong Philippine Area of Responsibility. As of 3 a.m. ang sentro nining LPA anaa nahimutang 180 kilometers silangan sa Giwan, Eastern Samar. Coordinates 11.2 degrees north, 127.4 degrees east. Nagabiling ubos ang higayon nining LPA na mo-develop ngadto sa usa ka bagyo sa mosunod na 24 oras. Apat magdala gyapon ginig mga pag-uwan sa dakong bahin sa Kabisayaan ug pipilang lugar sa Southern Luzon ug Mindanao. Sa laing bahin aduna tay ginamonitor na bagyo gawa sa tuang PAR. Kaganina alas 3 sa kadlawon, kining usa ka tropical depression anaa nahimutang 665 kilometers kasadpan sa Itbayat, Batanes. Gayrog kini karon pakasadpan sa gipaspason na 15 kilometers per hour palayo sa atong nasod. Wala kini direktang epekto sa bisan asang bahin sa atong nasod, pero iyang napa-enhance o napakusog ning atong habagat o southwest monsoon, diin mo'y nag-apekto karon sa dakong bahin sa Pilipinas. Ug mao na ang atong latest weather update. Para sa dugang impormasyon, bisita atong official website. Ug diri lang takutob gikan diri sa buhatan sa DOST Pag-asa Mactan kini si Mark Gales. Daghang salamat ug mag-amping tang tanan.